Anya laki din! Nagalaam iti lechon manok, ili na anak ko. Pangala ako mangay tatang. Ginatang ko Nagalaam iti kwartam. Nagsweldo ak iti Facebook tatang. Aya, Oh, kita ano mano. diyak mo't mabasa no anya dagita. Dayta ti sweldo tatang. Dollars dayta. No i-convert mo iti kwarta tayo, ay kadakal matan na dayta. Ada kayang kasta. Ada. Sige, agtugaw ka kaidi, tamangan tayon. Agarami dakmanin iti content ko, kalpasan ti panangan tayo. Hello guys! Adda tayo manin dito'y garden ni. Anyet, kunam, Elena. Ni, adda kayo matgayam di tanana Lilia. Garden may kun kunam mo dita. Nagkamali akla ang ijay nana. Day, anandom tayo bidbidyo maya. Content lang dito'y nana. Anya, Anya nga tano pati da kayo kat i-video nana. sa mo i-post iti Facebook, kasta. Wan, isong matiuso ita. Anya lakit din ayan Ay, isa adan, di nakibidbidyo. Diyak kaya may pupost ti rupak dita Facebook. Killjoy kayo matlaunay nana. Ibidyo, ti garden may no kaya mo. Ng pag-aasim ata di mo pakialala ti rupak. Nakababain mo no makita na iti kalugaran tayaw. Okay nana, wish granted. O sige, aglisi kayo pa'y nga rod dita, taag video akpay. Naa? Bakit? Napanan ni nana. Aday dya garden. Anya ka no taramedi na ija. Diyak mo di namat iba ganoan niya. Amo na ka din, adda bagya. Ne, ada ayala kay? Adda ka na Iso masapol ng agsagana tayo. Tama nga no napigsat ti sumangpot na bagyaw. Sumurot ak nga rod ka ni nanang. Ibagak nga agawi dan. Amangan numabayagan kit di ijay kat agtudoy tinapigsa. Amangan no anya pa'y ti mapasamak kan kwa na. Wan, nasaysayat pa. Agsubliak mo't lang iti barangay hall no madamdama. Tagpamiting ka no ni kapitan. Apay nga itaka lang ang nagawid, Elena. Naggapang. Anya lakit din lakay. Kasla di ka na irwang mo. Naa. Naggapo ak ijay garden da na biring. Nagarami dakla ang iti content. Content. Pang-reels ko Anya? Ay naawanan ti ado pa asao. Amok matla ang adi mo amo ti may papan kadagita abanag. Na yan day ta. Naadik kamit tayo. Kita ma. Ang mga nuinton madamdama kit kumkompormi mo tinti ipupos mo ditang. Wan ka di, danag mun aya. Huwag gayam. Isambot mo tayo aglaba, tanay. Adda ka numot ti bagyo na. Na yan. Pati pa naglaba na, i-video na. Pang-reels na kanong araw, tatang. Tiltila mo't mapampanunot ng aramidan. Bayan tayong tatang. Agsusweldo ngamin iti Facebook, iso kasta. Aramidan na amin para iti kwarta. Daitang arod tatang. Ang baybayan tayo pailaan. Tinapatag, kit awan pa'y impos na akong kumporme. Sa pala kumaa, tasan ang mapasamak ti kasta. Nakababain no bilang man. Matutudo matan. Saanan ang makarwar da tao? Anyaman nga tan ay ati mai-content. Bakay, adapay na bate ka pa eh. Ada pa mga lakay titasam dit na. Di nakdisturbon kada pampanunuta. Ni tatangay bakay, di pa'y simang pa'y. Aywan! Amo ko no anya ti i-reels ko itang aldaw. Anya laki din bakit? Sa bali mo ti bagbagam nita. Sa bali ti sungsung ba mo?
Ni tatang ko nakapay saan pa asimang pay. Ay unay kan, adda ka din ni tatang amakit-kitam. Si kamo, Awan nga rod, iso nga rod asal salud-sudin ka. no awan ni tatang amakitam dito'y balay. Kaya't naasawan, saan pa'y asimangpet. Nyalakit din na yan. Awan mo ti ko na mamapan mo sa batay. Amo mamatuto daw. Dahil ta cellphone mo pa lang, mati dumdumugam dita. Agpampanunod nga ron iti pagkwartaan. Sa maysa, di ka agkasta-kasta tamairan ranod ka mat iti susweldo iti Facebook. Awatan man ito'y ginatang ko akarnere kay anak ko. Ni, nabasbasa kayo, tatang. Napigsabot nga todo na. At dati payong, ngam di mo't mapayungan na tatudo. No apay nga minasaan ani Elena timbaw nyo aging matang, tatang. Busy mo't nga rin cellphone. Ay, cellphone la kanayo na. Inyalaki day. Di ko na itay, kit agaramid ka no iti content na. Content la kanayo na, tatang. Di ka man kontrabida dita si Karike. Nako, pagkulimagtan. Ang mga numaasar kat makabulan tuman ti unget na katata. Manganin ba kay? Umuna kayon kinitatang. Na, apay di ka pa'y nalpas di tayo. Saan pa eh? Ay, unayin ba kay? Manunga oras mo dita. Kasta talaga Nung amin awanin ti may content mo, husto hindi mo ipilit. Ay na, di ka man disturbo. Adda nga rod na panunot ko nga i-content. Anya laki din aya day ta content makauma. Anya lakit din, Ricky. No awan ti susweldo iti Facebook. Awan na, saan tayo ang makaraman iti lechong? Ni, anya nga dito impose ni Elena. Anya di impose na, biring anak ko. Adamat gayam narga ay adaga iti asidag da nanang. Kitaan nyo ti video nga impose na oh. Ay wagag paisaw. Sapay nakapigpig sa titudaw. Dayta ba jay kalsada iti asidag da. Isungag paiso nanang. Ay kasaritam nila kay Mau. Tay baga nakadagiti padada nga opisyal. Tapno amoda nga adda narga ay jay. Ay, wan nga rod nanang. Sapay igit ti kalsada. Nakitam ka di ti reels ni Elena, duro lakay. Saan pa'y bakit? Anya ti in-reels na yan? Ada impose na anarga ay adaga lakay. Ijay, Ija si dagda. nan, kita ko man. Dayta ni o. Kaano pa dayta? Kita ma. Petsamat ita ti nakakarga iti post na. Ipakaamom ko makadag iti masagnan tapno amuda. O sige bakit? Ibagak to tapno pagtitinulungan dadalusan no sumardang ti todo na. Kuno saan? Mapan ko kita ang damdama. Nasaysayat pa'y lakay. Anya ti imbaga ni Duro, bireng. Mapanakitaan no kasanunanang. Ay nasayat mo't angarod no kasta. Tapno maaksyon na nadagaws. Sapay igid ti kalsada. Wan nga rod nanang. Kaasim mo't dagiti magmag na iti darja kalsada. Ay wan Pitak-pitak no kwa. Ay wan gayam. Ada in-deliver ni Susana puto dita. Order mo ka no, mate. Ay wan. Ada pa'y sopas nanang. Makan kay tulatan no kayat yo. Umayak man tatablas. Anya ti masapol mo kagawad Doro. Nakitak timpos ni Elena iti reels na. At dati nargaya dagay ti asidagyaw. Ngam awan mo makitak. Awan ba nargaya dito kagawad? Anya nga rod in reels na. Sapay pityamat idikalman ti inkarga na iti pos na. Ay, Jack ambo kagawad. Jack nakita dahi tapos. Adda ka din ni Elena. Mabali na makasaritak. Primor itay simbardag ti todo. Apay ka di. Kaya't ko lang maamuan no nangalaan na iti dayja video. Amangan ko na kung no video dayja di napalpalabas at tawag. Dahil tati Jack amo kagawad. May salaang ti sigurado. Awan nargay adaga dito bandami. Dahil tuyin ti bagbagak. Agsubliak tulangan no adda ni Elena tata kami tagsarita tata.
Ay, wala nasasayaat pa eh. Tapnoan muna ti ibagbaga na kada kayo. Anya ti may imbaga ni kagawad, tatang. Di may papankan iti daga anargaan dito ibanda tayo. Nay, awan mo ti amo ka nargaay dito. Adda kanumat in reels ni bakit mo. Anya? Isumat imbaga na kagawad duro ita. Ay, naglokon. Amangan mo no video dahi tayo di pa'y. Itsan lang ang adlaw ni kagawad. Litamot lang tatap eh. Ang mga no recycle video lang datay. Ang tikunan ni kagawad. Kat pitya kanu ngamin idikalman ti inkarga ni Elena iti dadyapos na. Anya laki din ni bakit. Agpus pa'y lang ngamin iti kakasta. Naimbag kumano inkarga na ti husto a pizza. Tapno sana nailawan ni kagawad ngayon may dito. Uwan nga ron anak ko. Sapay ada binagkan ni kagawad apala itay. Agdalus da kuma. Ngam outdated gayam da dya video. Agar aramid da ita nga Elena. Napudot man ang ti ulom ang nagawid lakay. Awan mo't gayam tinargay ta sidag da Elena bakit? Anya kay nga ro post na. Ang mga no video da dya idipay. Awan siguro ti may content na iso akasta. Ay una yan dagita content creator. Mangilawlaw ang damat. Awan nga ron. Sapay pityamat itaatawang ti inkarga na itipos na. Ay una yan. For content purposes lang gayam dayjay. Kahit na siguro tag-viral Ay ag-viral iti kastangar aramidan na. Para lang iti kwarta gulbud da. Unay matan dagita content creator no maminsan. Kas dalamang lukloko iti kastangar aramidan da. Dahil tangarod bakit? Naimbag kumaan inkarga na ti husto apit siya. No kaano ang napasamak dahil dyan. Tapno ammo tayo mag. Apay, anya ti impupos mo iti Facebook mo, sika? Anya lakit din ay ariti. Apay kasta ti panagsasaom kanyak. Kat awan mo't amok abasol ko. Imay ni kagawad duro dito'y balay itay. Apay ka no? Kaya't na makita tinargaay adaga dito'y banda tayo. Tadda kanumot ti inreels mo, ngam awan tinakita na. Na, asino nga minti nang ibagakan ko na nga umay ditoy? Kas na kunak itay, nakita dati inreels mo. Sapay pizza kano, idikalman tinay karga. Anya lakit din ay Di damat urayan nga daag text kadakwada. Kaano idi pa'y dayja na pasamak. Anya laki din bakit? Idi pa'y magayam, nga mapay nga impos mo pa'y laangay. Tidakas na, pizza pa'y idikalman ting kargam. For content laang nga ro dayjay. Para lang ti kwarta, kasta teramidam. Trying hard kalaunay mo. No idi pa napasamak, ikargam ti usto aday. Kung numabalain, di ka mangipopos iti kakasjay. Nang runa no kasto at chimpaw. Tapno sana may lawlawan na iti masiknan. Adan ni kagawad duro iti salas. Ne, anya ter aramidin ni kagawad duro dito balay tatang. Kahit nakaama ka sa rita. Anya? May papaniti anya tatang. May papan itimpos mo arils. Ha? Day tagamin. May sakamat arupat kwarta. Para lang tipasweldo ni Facebook. Tiltila ipupos mo. Ilawaan mo matpiman na giti masiknar. Agraman na giti kalugaran tayo makakitkita. Aring na fake news ta impos mo. Takamalimat inkarga mapitsa. Hay! Ag fact check da ngamin ano kaano anapasama. Es, limo man ikalintigan tibidot mo. Tati inkargam itipos mo kat pitsa ita. Ti amuda akit napasama kita. Rumor ka tag sarita kayo kin kagawad. Sikat ti makaamog ag palawag kay kuwana. Kagawad. San ang sayati kasi nga naramid mo Pasensya kayon kagawad. Nagbidutak. Nangalami ti dayja video Naggapo mo lang iti Facebook kagawad. Nakitak nga impos dagiti daddo mga content creators. Iso nga impos kumutin Ay naapo. San ang sayati kasta? Amuyo ang matutudo kasta pa lang taramidan nyo.
Agbalin kayo mutin abulsag para lang iti kwarta. Mabalin mat nga ag-fact check kayo kagawad. Kat nupit tiyamot ngamin itatawan ting kargam iti pus mo. Ti panunutin mi a viewers agad itala nga napasamak na dyan. Pasensya kayon kagawad. Inton sumaro no, siguraduhan nyo akumpleto kan gusto tayo pupus nyo. Di kay mangipos iti kamaling impormasyon tanay. Mailaw antipada yo tao. Huwan kagawad, saanin ang maulit? Rumbang lang. San adakas no kaya tiyot agrel so nag-content. Ngam kompletuan nyo ti pupus nyo. Kan siguraduhan nyo ahusto tapno awan ti mailawlaw na pada yo tao. Saan lang ati kwarta swilduan nyo iti Facebook ti panunutin nyo. Huwan kagawad. No daddo mga min, kumpormimat tan ti maipupos. Uray bidtot, sige lata, tapno lang ag-viral, kan umado ti engagement. Iso nga min ti uso ita kagawad, ngam amok itan, saanin ang maulit tinapasamak. Adda ti kwarta iti reels ako nada. Ngam saan aya nalag-an ti ritna no ti kwarta asusulduan nyo iti Facebook. Kat saan anaggapo iti kalukwan. Kan panangibabay ni ti pada tayo a tao. Kagawad. Sakbay nga agpos ka. Siguraduam ahusto ti impormasyon nga ipupos mo. Tapno saan ama ilawan. Wano mabiktima iti fake news ti pada matao. Di ka agbalin abulsek para lang iti kwarta. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Agya tinararamid mo iti may sangal daw, Jane, anak ka. Di mo ibaga nagililad ka nagsilsilpon kalatan. Ni tatang mo't, kasangsang petsulaan ngam napudot adagos ti ulo yung. Apay ka di aya. Kasano asan anapudot ti ulaw. Kitawan mo't ko nang ngagluto ka. Masadot ka mo't nga roda makipurdiya. Busy ak nga rod tatang. Na, anya kumati pa ka kumikumam, kat bakasyon mo't apo ko ta ita. Sabay sa nga pulo mo't ni Juanito. Sana masapul at tuto ka mabantayan. Anya kay lakit din aya tatang. Aginanaak mo ta. Kita kumamot ti maarami dito'y balay Sana dahi ta agil ilad ka nagsilsilpon lang ti paglayngam. Anya lakit din. Sige, mabit na ang taginaw kan agluto akong. Itay kumapay mabisbisi na kaon. Amom mo ti trabaho di gardeng. No mabisin kayo, ipapudot yula ang ti kape dita, tagkape kayo pa'y. Saan akas ta nagado ti bagbagayo? Asino dyan napan iti ayandaman ng sabel itay tatang? Vlogger ka na. No kasta? Adda inted ti vlogger at tulong kadakwada? Wen, nasyan ka rin vlogger katakwada. Nakita nga adda kwarta nga inyawat na kinimanang sabel. Wen, kwarta, bagas, gan groceries, tinaawat ti karuba tayo. Ay, suswerte da kita Deserving damot pima na matulungan. Siyak nga ta. Kaano nga tamot ang makatumpungak iti nasingpet a vlogger? Tapno adda kumamot mangted iti tulong kada kami iti anak ko. Ay naapo, agsapul kagiday ti pagtrabahwam. Makilabakan o isaw. Sa dadayta tulong ti sabali at tao tinamnamaam. Nang runa pa'y kat awan mo ti diferensyam kat napigsa ka pa'y. Anya lakit din ni tatang. Kasano ang makatrabaho kat addamat anak ko? 10 years old ang tapo ko. Mabalinin nga agsideline ka no kaya mo. Di pilay ko pa karuba. Amuna tag-diskarte. Sika pa nga awan diferensya na tag-sarot-sarot. Tatang, picturan na kami man iti anak ko. Na, anwam?
at dala pang husarak. Anya manin dayta. Anya manin ti planom nga aramidan. Basta, aramidan nyo lang no anya ti ipapaaramid ko kada kayo. Sige, umisam ka iti camera anak ko ha. Ay, una yan. O, kitain nyo tay mayat nga anggel at tatang. Kasano dayta? Yakmadam mo no, anya ti pindutay. Dayta ni, pindutin nyo lang dayta. Maminsan lang. Wen, agbilang kayo kan siguraduin nyo asaan a-blur ti picture. Ay, kat agpusto kay nga roden at adapay lakad ko inton madamdam ba? Kitaam ka di daytoy orlan lakay. Anya dayta bakay? Ni Jenny akalugaran tayo lakay. Agdaw dawat iti tulong. Tulong? Para itan niya. Para iti panagadal ti anak na Enrollment ba't gaya man inton umay abulan? Di mo ibaga kaya't mo ti tumulong bakit? Saan mat siguro adakas lakay? Kaasi mat jauping. Saan na supsuportaran ti amana? Anya nga ron titid mo kadakwada no bilang lang bakit? Dagiti bado kan sapatos asaanan nga us-usaran ti anak talakay. Planok matlaang ti mangtad iti basit akash. Sige. Sigang dag desisyon no may papaniti dayta abanag. Saan mo kita dakas ti tumulong? Basta kasaritan pa yung umuna ni Jenny. Mabit man laang tatare mo? Adda ka di masapol mo, Elsa? Ay, alaam daytoy tata. Tulong ko para iti anak ni Jenny. Nakita nga min ti post na iti Facebook. Ha? Agdaw dawat iti tulong para iti panagadal ti apo ko yung nga anak na, tata. Hindi. Diyak amo ti bay papaniti dayta abanag Alaan nyo lat tata, itadyo kan kwa na tata. Pakibagayo nga umay to dito'y balay no saan abisi. Ta pagsaritaan mi tata. Sige, musta. Ibagak to iti anak ko. Anya dayta nakasako nga inyawid yo, tatang. Tulong ni Elsa para iti anak mo. Dumaw-dawat ka kanumot iti tulong iti Facebook. Dayta laang tinted na. Ha? Adat ka mo asawan anak ko? Sigurado kayo kadi aday talaang tinted na, tatang. Wan! Bado kang sapatos, tilinaon to sa ako. Ay, anya lakit din. Na, apay kasta ti reaksyon mo. Di maragsakat na dahin kadakit. Saan aday tati ka sa pulak, tatang? Na, anya nga rugnay. Idi suyo pa'y laang dagita asako dita. Naibaga na mo't laang kanya kamapan ka iti ayanda. No saan ka abisay, tada pagsaritaan niyaw. Daytoy lang ti maited ko akash para iti anak mo, Jenny. Dakkilan at tulong dayto kada kami, manang Elsa. Pag-enrollan ti anak mo, aya. Diyak pa'y masigurado, manang. Public school laangan Ibirok mo, tapno makatipid kayo matlaang. Wanan Mayat matlat na ti agadal iti public school. Makatipid ka pa Nang runa katawan gayam itid ti ama ti anak mo asustento. Wan, siyak ti makaam mo, manang. Ay wan gayam, kumusta nga dagiti sapatos kan bado nga inted ko? Umanay ka di matlaang iti anak mo. Ay, wan manang. Umanay matkan ko na. Umayak man, Jenny, nakaw. Ni, da kayo matgayam dayta, tatayo no. Anyat masapul yo. Nadamag ko ngagdaw-dawat ka kano iti tulong para iti anak mo. Ay, uwan tata. Inyag ko ti bag, badaw, kan sapatos, dagiti apo ko ka na iduldulin lang.
Sigurado nga umanay dagitaw iti anak maw. Ha? Manungamin ti tawon ti anak maw. 10 years old nan, tata. Marigata na karod, nang runa iti pinansyal, tawan mo ti sustento nga itid ti amana. Ag-sideline ka Ipadas mo ti makilaba kadagiti kalugaran tayaw. Isupay dayay. Na, taisuro nakpay lang, no anya ti aramido. Anya ti kunam. Ay, ikwa, tata. Ayun, agsapulak to iti pag-sideline nak. Isupay nga agpaiso. Agkaiwara mo dagiti bado kin sapatos nga inted da kayaw, Jenny, anak ka. Sobra nga min, tatang. Sayang ba? No di namot lang isuot amin. Ited mo lang itinaddo mga kasapulan. Sayang dagitaw. Sa pinagbamayat na Ay, natatang siyak ti makaam mo dita. Aguray ka. Kabarbaro ta cellphone mo Ay, ikwa, tatang. Nangalaan mo't iting gatang mo ti dayta. Ni tatang mo, kwarta ka. Ay, agpudno ka man anak ko. Kwartam? Wano nakuliktam atulong para iti panagadal ko mati apukok. Ginastos ko pa ilang tiinteda para iti apo ko yo, tatang. Masukatan to no makipurdiya Hindi laki, Jen. Inggatang mo, itawan ka iskan na aba nagtitulong anaawat mo. Ay, sana na saya at kasta anak ko. Anyan tulang iti panunutan dagiti na ayat at timulong ka na kaya. Ang mga numadismayada iti kasta nga inaramid mo. Kagayam dahil na, Jenny. Nagpariband kang saman. Ay, ewan, Manong Orlan. Inlibre lang tigayim ko nga adda salon na. Aya. Wan, Manong. Libre lang dito Ay, punpayan ta cellphone mo. Ay, kwa, Manong. Binulod ko lang dito Anya lakit din. Naimbag man. Tanda ti mayat amang ipabulod iti cellphone gan ka. Tigayim ko nga adda negosyo na. Nadadaal nga mintay sigod a cellphone ko. Naimbaglaangan ata pinabuludan naktigayim ko. Kastagaya. Wan, Manong. O sige, agpatuloy ako na. Ang mga nusimang peten ni tatang ijay balay. Ditangan. Nasabat ko ni Jenny di tadalan tayo sa bakit. Anya ko maitanong na sabat mo, lakay. Nagpariband man. Inabak na ka. Ay, ha? Wan, di ko na nakit inlibre ka no ti gayim na nga da salon na. Saan na ka mamati? Saan lang nga ita bakit? iPhone pa yan ti cellphone na ita. iPhone? Wan bakit? Nakariband ka na iPhone ti cellphone na ita. Amangan mat no pinagpariband kan inggatang na iti iPhone, titulong adinawat na kada kami. Kasamot lang datap ko ba? Una yan, di kasta diskarte na no bilang man. Gusto ti atap talakay. Abay ka di bakit? Kitaam ti post ni Jenny iti Facebook lakay. Ibagamlatan, ano anya na itapos na? Looking for iPhone. Kuna naman. No kasta, saan gayam abulo di diyang iPhone? Wan, ginaatang nagayam lakay. Sigurado asan mo't lang alibre ti pinangpariband na. Oo, na yun na itatao. Dumawat iti tulong para iti kasta bambanag. Narigat ti tumulong ita panawan no kasta lang. Ay pudno lakay. Pagadalak dayto yan. Inton sumaruno, saan akon amang ted iti kwarta. Narigat di tumulong, taagraman kalugaran a mismo kat manang gundaway matan. Kumusta mo't nga tante anak ni Jenny? In-enroll na nga ta. Diyak mo tata. Sabali mat gayam ti ugali day dya Jenny. Apay aya, anya ti naramid na. Pinangpariband kan inggatang na iti iPhone titulong anaawat na kada kami tata.
Anya laki din ti kasta. Isumod lagayam asabali ti isem na, idilupot ti inted kaw. Wen atata, takwarta gayam ti kayat na. Anya laki din. Narigat ti tumulong no kastalaang ti matulungan. Ay pudno tata, iso asyak, agkontrolak matan manipod ita. Wen nga raw, sayang laang ti tulong ang maitay no kastamit laang ti matulungan kunak manayin. Ay, no amok la ko ma. Ingatang ko laangan iti bagas ti kwarta nga inted ko kenkwana. Sana bali ammo tayon inton sumarunaw. Adalat ta sakit tinakam. Ngamanya kay nga rod tata. Desisyon na matan ti agsayang iti kwarta. Nalakalaang kenkwana ti mangigastaws. Ta saan na mo ta nagrigatan? Ay, awan ti mayat at tumulong kenkwana tata. No kasta na laang. Ay, wala. Uri asinaw no kastalaang. Madismayamot Kanya laki din. Makapasurong dagita taktang. Anyat na pasama ka na ka. Sakit din ti pagsasaritaan da dita tersena. Ay, wen. Siga ti pagsarsaritaan da, hindi na palabas ka daw. Husto ka di ti kasjay nga aramiden da tatang. Nasayaak nga rod ti kasjay. Di, tatiga na ba ba? Apay nga na pinagriban kan inggatang mo iti iPhone ti kwarta nga inted da para iti panagadal ti anak mo. Binulod ko laang mait. So kataktuan no adda ti mayat amang tangdan kanyak. Oran dapat ti bagbagam dita. Kamalay ti kastang inaramid mo, anak ko. Ay, di man pagbasuraan ti lapayag ko tatang. Na. Sige, rumarak labiit. Adda na patag akasarita. Tawanan bain ang babae. Sa dino ti papanam, Jenny. Iti ayan ni Elsa, tata. Awanan bain day ta babae. Tapay, anya tinaramid na king kaya. Amok nga iso tinangis istorya a pinagpariban kan inggatang ko iti cellphone ti kwarta nga intulong da kata kami. Basol mo mutlaang Apay nga nga inusar mo ti kwarta para kuma iti panagadal ti anak mo nga Ha? Takanunungan nyo pa ilang ti dakas nga aramid day ta babae. Wine, kaputasi ka, tinagbiddat. Di mawat kay ti tulong para iti anak mo. Sana para iti riban kan iPhone nga arapaap mo. Kamalay, ti kasta diskarte, balasan ka. Diskarte mo tinday ta iti tao, asa daw. Ay basta, kayat ko ang makasarita day ta babae. Siyak timbabain na iti kastangay naramid na. No si ka tinakabasol, agpakumbaba ka. Di ka agin tuturay na kasta. Ay nilaki din aya. Awanan kay tibain. Apay, anya man ti pagpupungtutam si ka Jenny. Masapol nga istoryain nyo kan lakay mo ti may papan iti iPhone kan ti panagpareban ko, Anya ti pagsakitan tinakam mo kat pudno mo timbagame. Saan ang may parbang ti kasjing inaramid yo? Panang dadaal day jay. Amom, saan ka ang maisyo no saan nakasjay tinaramid mo? Usarampay ti anak mo tapno lang makadawat ka iti tulong. Nasayat ayaman ti kasjay. Awan bibiyang mo tasyak ti ina. Wen, ngam saan anasayat nga usaram ti anak mo, tapno laang ada pang pariband mo, kan igatang mo iti cellphone. Ay, makapadismaya la unay mat. No siyak ti sika, agpanunot kan aggagat ka ngamin. Di ka agaramid iti kalukwan, tawan ti daduma amay babaen, no di sika matlaeng. Anya laki din, no dumawat ka iti tulong, usaram para iti pagsayaatan ti pamilyam, saan nakadag iti pampanag nga awan kay iskan na, iti kasta, saan ang madismaya dag iti timulong kin ka. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo. Anya laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.
Anya laki din! Among babes, sika lang tibiyag ko. Awanin sa bali. Promise. Are you sure? Uwan ka ni. Unay kan. Daanag mo na ya. Amangan mo nga minod dapat sa bali agad si tibiyag mo. Ay, jak laki di tulok ang mapasamak na ita. Kasi tinakunak, babes. Awan ti rumba nga pagdanagan. Tawan mat nga ron. Sikalaan ko naktuman. Ay, siguradom lang nga pud no dagita nga ibagbagam Mamwak lang nga dapat sa bali a babae, malaksid kanya ka. Iti ka ano man, babes. Saan kan tupulos ngay sukat, kunak manen. Adami nin king kasap sa pulak iti may sa bakla. Ala, durabon kan sakit din. Sana ka bakla niya. Ay wala niya. Adaamin king katisap sa pulak iti may sa babae, kunak kuma. Kasta ngamin babae sana ka bakla. Maawatan? Paray, awag ang awag king kay Dirabe, hindi ka musumong-song ba? Ako paray. Kadwa kami ni Yunis, si Dirabe. Anya? Sino man na Yunis daytan paray? Si kakit di mo't paray. Kichiks ko bakla ha. Anya? Ay unay kan? Talaga saan mo sinardengan na dyan bakla? Sa akin masilan. Unay? Ay, inaramid ko mo't namin nakabalang. Tapnulik-likak na dyan Yunis paray. Awan na ta. Ha? Di kakalipatin na mamimpinsan, Kanya nga itim ako na ni baka mo, bilang tamaman na. Nagpintas ni baka mo, paray. Ada na talaga na trabaho na. Sa ina, suka mo pa ilang itinabakit na bakla. Paunay kang paray. Ay, uray siya, paray. Yak amo na niya ti adda iti daya bakla. Ang mga kidi mo, no alununan namin nagraman itlog mau, pati los-laos. Ay, saus. Ay, taki itim paray, Kaslakas ta na paray. Pangasi ma. Tasaan ka ko mga tagtagari. Tangiwat mo paray. Makadlawak man kan karinato. Anya man hindi madmadlaw mo yan. Kanaan ka mo din ang marabyan tunggal magapu ka iti trabahom. Apay, adda ka di pa'y sideline mo? Sideline nga ibagbagam mo. Agub-upar tayo maklaan bakay. Sigurado lang arinato. Adala maamwak sa baling aramidam. Iyakar ko, dahi ta mabagbagim di ta muging mo kunak tumat. Anya? Ay, unay mo din dahil bakit? Nakabutang gamit tayo. Ay, saan ang agang angaw Kunam siguro na jak kabaalan nga aramidan dahi takan ka. Awan man ti dagas nga aramidag talya. Trabaho lang, ti pakakumkumi-kumak. Awan sa baling. Nasaya at nga rod, no pudno, dahi ta ibagbagam. Uwin ka, di bakit? Anya ka lagi din na yan. Sika lang, ti babae, iti biyag ko, bakit? Iti ka ano man, saan kanto pulos ngay sukat, iti ore sino? Gaputa sika lang, ti babae, iti imatang ko. Anya lagi din na yan. Amom talya, jak kumakayat nga idanon kan ka tinaamwak. Panagkunakat, nasaya at matlaang no maamwam tapno urnosan nyo kiti nga agasawa. Ha? Anyat kahit yung sawan, ante. Nilakay mo. At dasarsarungkaran na abakla, ijay ilay. Anya? Asino tinakamuan nyo iti day tante? Ingkay di balay darulay. Saludsodam ida nga agasawa. Ta isuda tinakakita kinila kay mo nga dakakinkinibin na abaklay di ilay. Anya? Kan baysa, saan lakanuan na minsan ang nakita da? Namitlo adaras ang nakita da? Tiyawanan ba in alalaki? Isumat lagayam ang kanayon ang marabian ang magapu iti trabaho na? Kita man, isuman day di makagapaw. Nabakad ka no abaklakad, masulan. Nagdakkel ka no ti bagina, kan nagdadakkel ti muscles na. Anya? Ay, unayin arinato. Ay, nako, isukat ng langarudan, hindi pala nabakad abakla. Ay, manday di alalaki.
ka man, Renato? Bakit? Saan nakngululbodan ha? Adalaang ang makapungtotakkan ka no bilang lang. Apay, pudno ka ada na bakit abakla amapan mo sarsarong karan ija ile? Ha? Ay, kuha nga, bakit? Wano saan lang tisong bat? Saan anagadoap na sa kalim? Wen, bakit? Anya, hukis ti sabang alalaki ka. Apay, anya aday ti day abakla nga awan kanya ka? Tika di kinabakad na wano anya? Bakit? Saan bakit ang tamabuisit ka talaga kan ka? No, anya launay ti aday ti day bakla? Apay, nalaing ka ding agkaradap? Wano? Alununan namin! Abot no ka rin na daw! Si Kaki, di mo bakit? Saan mo takas ta? No saan mo pa asar dengan day bakla? Talaga nga iyakar ko day ta mabagbagem di tamuging mo kunak tunad! Anya? Kunam siguro no saan ka maaramid ah. Apay, mamin ano la ayat imang potad ta iyakar di tamuging mo salbag ka? Mamukla nga, mamukla ang Renato! Apay, saan ka mabutang ka ni baka mo paray? Anya, saan nga bagbagan mo paray? Mabutang ka. Ay, oray alag tigar-gar iti butang ko. Hindi na ibaga na apo. Din natin mabagbagi. Sana iyakar iti muging ko. Anya? Ay, naguyong mo iti ni Talya baka mo paray. Nauyong nga rin. Sapay nun niya timbaga na dayay. Kit aramidin na. Awan pagbubut nga na paray. Ay, apaw. No sakti si ka, sardengam ngaminin na dya bakla. Apay urayan pa ilang nga damaylawan ni bakamaw, maramid na king ka. Ay, no niya launay taday ti day dya na bakit na bakla? Nangir-ngir-ngero. Napatag ka niya day dya yun is pare. Ikarkarigata man lang na lipatin para ito asawak. Day tati kasayatan na ibagang paray yo. Naggarsangay. No asino nga tangamin ay ati maritis anang idanon ko ni bakit ko. Di pa ila mapisi tingiwa na. Nalaki din. O anya, agsinsinarak kayo pa ilang itinabakit abakla? Ay pagisok-sokat ang kanya ka? Anya ka di man ang ta klase sa ludsod na yan. Bakit? Nay! Salsalod-sodak nga raw! Wan-wano saan na ang gisungbat niya eh? Sanay. Namimpinsan alinipat ko na dya bakla. Nasaya at mat no kasta. Mamwakla ang alimod kayong agsinsinarak na kitaam. Saan nga ruday? Ay, saanan abok titalakukan ka rin nato. Kunam alinipat mon, tagayam, adamanan sa bali Ay, nagrugit mo dahil ta panunot mo na yan. Anay ko. Siya pa'y gayam tinarugit ti panunot na Sika lang nga rodon ti adadakas nga ramid na, siya pa'y lang ti pangibagamit ti kasta. Anya kamutin bakit? Basta tungpa kamut latan. Ay, agyaman ka! Tatong pala ang ti mararamid ko kan ka. Maamwak lang, agsinsinarak kayo pa'y lang tinabakit abakla. Iyakar ko dita mabagbagim dita muging mo kunak tumal. Hi, Regina. Ha? Si Karinato? Owen, isa nga ron. Naimbaglaki din ta, nairo pa anak pa ilahin. Si Kakit Dimat. Apay, malipatan ka aya. Kahit, kumusta nga yung tibiyag mo ita? Ada ka din boyfriend mo? Ha? Kwa. Awan boyfriend ko. Inbreak ko na ata, nagalasmat ngamin ti ugali na. Ha? Adda amin kinkwa na tinagalas nga ugali ti may sa alalaki. Kasta ka di. Amangan no saan nga iso tigasat mo itibiyag ha? Anya laki di. Anya? Amangan no mabalinti agare, Regina. Ha? Kunak man no ada asawa mon. Ada ang asawak lang mo titi papila. Amo, Regina, hindi pa lang agayatak king na. Iso na lang ta. Sa bali mo ngamin tinaklon mo. Anya? Alamat na. Amok, kan mariknak nga gayat kamit kanya. Iso pa nga asim. Ayatin nak ko ma. Kas, iti panagayat ko king ka. Kasla man
Kula ang alawas tinapalabas. Manipod na kunam kanyak. Asaan kayon ang nagkitkita itinabakad a bakla. Kitsan mo ta talagan. Apay nga rod, akanayon ka manin amarabyan. Siguro, nagsinubyan kayo niya. Unay mo dito na pa nagpampanunot mo si Katalya. Imbaga lang nga rodin alinipat kung daya bakla. Ay, jaklapat yan! Anya nga rod kumatin makagapo, akanayon ka manin amarabyan. Anya. Jackpot yan! Agov overtime ka, salbag ka. Awan dagas nga raramidag ko naktumay. Nadalos ti konsensya. Nadalos ti konsensyak tarupam. Kiso man. Ay, apaw! Diyos mio marimar! Kaano pa'y anagbalin anadalos ti konsensyam? Ay, Mamaklaan nga da sa bali a babae ma. Wano baklam takitaam. Last chance Renato. Iyakar ko dita mabagbagim dita muging mo kunak tumo. ay unay ka na ya paray. Kunam linipat mo na namin pinsan da dyan na bakit da bakla. Ngamita, at daman babae maun. Ayan niya laki din Renato. Anyangin nga rod pare. Kastoy sa talaga ti aglaplapusanan ti kinataraki na. Sana kinataraki na ita paray oh. Wino kinagwapaw. No di ka una yan. Kinaot una. Nagdi ka kay balikasay. Si kaki din paring ko. Kung naman no mabutang ka kinibaka mau. Ngamita raramidin mo manay. Masigurado mo kiti pare. Asaan na maamuan. Ay, yak amuking ka paray. No aramidan king kanibaka mo ti kanayon na nga ibaga. Nga iyakan na rita bukil-bukil mau. Dita muging mau. Ay, yak amon paray. Nagalas nga yan. Patsim mo na dyan pare. Pangbutbutang na lang mo ta. Asino nga rin man ti babae man na kay sabitan da ita panuno mo paray. Ni Regina pare. Anya? Ni Regina, kinamuro ti rupa na. Unay ba? Naguyaw ka mo tin paring ko. Wan, kinamuro ti rupa na. Nagdakkel mo ti kuha na pare. Anya? Ay unay mo dato rin nato na kumpare ka. Talaga, sana napudno nga ayat ti sapsapula ma. Kinakwa na ita paray. Kinakwa, kunak manay. Unay ay. Rabeen, ada ka pa ilang dito tirsi nakagtamtambay talya. Orayak man day lalaki. Apay, awan pa'y kade ti asawam. Awan pa'y nga ron andi. Panagkunak kat nagsinublan damanan itinabakad anagalas abakla. Ti awanan pa'y alalaki. Ahaw, amangan no kadwanan ni Regina. Ha? Regina? Asina Regina? Kaya't mo asawan, saan mo pa'y nga amaw ti may papaniti asawam kanday di Regina? Awan amo kiti day tanti. Kaano pa'y nga ada relasyon dagiti awanan bain? Ay, nabayagan anamuak day ta. Ngam sa anak la nagtagtagare. Ay, talaga parparwaro na day di tinakaduulit asarak ko naktumat. Ay, nabagbagaam, kasaritam ti asawam. Saan anasaya at day di nga aramidan na? Saan ko lang ang kasarita na? Potdak ti mabagbagi na, taiyakar ko iti muging na. Isukat naklangarudan, iti palang, kasla na biyag nga alis. Ay, una yan. Bakit? Apay data igam mo nga imo ko. Sakit, nakabukbutang na talangan. Imbagakan ka, ama minsan pa'y alukunak. Iyakar ko dita mabagbagim dita muging mo sana ya. Anya ka din dito kay bagbagang bakit. Kat awan mo ti dagas nga raramidan. Sa anak amaag, tapno saan ko amamuan ti aramid mo. Idida mo, insukat nak itinabakit abakla. Sa ita, isuksukat nak manan iti kasla na biyag nga alis. Anya? Abay, anyat adakin ni Regina nga awan kanya kaya. Dagiti ka di wrinkles na, kas kada aglulong baka moro iti rupa na, kas takade. Talya? Ala! Umunag kan! Sana siya tikas kastama? Salbag ka! Umunag ka! No di mo kaya't aditarwar ti pangputdak dita! Aday ta paray. Napabot nga
Saan ka lang arod iti asawam? Napabot nga na ka talaga, pare. Kunaklaki din no, ang angaw na laing. Saan may? Tay-pay-payso na mitay. Renato! Na. Rumor ka tita! Saan asyak ti kaskas tama? Salbag ka! Adaditan paray. Isukat naklararudan, iti pailaan ka sa labiyag nga alisa! Diyos mia! Nyalaki, tintakas lang na biyag nga alas. Rumor! Sa mga ipod no, may. Noon niya mga minti, kinaya mo iti dahil dya babae. Oo, na yun, tanabiyag nga alas. Si kakit di mo, pare. At dalang rod ni bakit ko ditan. Maalam pa lang tagkatawa kasta. Anya? Ay, maray! Umay ka dito, uyain. Ada dito ni Renato ng aglamlamag. Nakasagana di yalis mo. Pagpagkalan na. May kamaray. Pagpagkalan na nay. Samsambo na kidi. Anya? Ada dita? Ibagang man tarumwar? Ay, laglag ka, pare. Awan ko naman. Ilaglag na kong ilaunayin. Awan ni pare ko na. Saan ba pa nang ilaglag, pare? Tapno mo lang pag nakmama. Salbag ka mo nga, may. Ay, pangasim talya. Ibatam na ita. Namin anok nga imbagakan ka, asaan nakapaglulukwan, ta sigurado asaan mo ang magustuhan ti aramida ka ka. Ay, promise ba kahit? Saan na maulit? Anya, saan nga ibagbagam? Manomatan adaras nga imbagam day ta. Ngam adda ayat itinong palma. Bakit? Insukat nak itinabakad abakla. Sa ita, itimanan kasla na biyag nga alis, nagalas ti rupa na ako naktumad. Asino man ti sumarunaw? Kaslan to man na biyag nga ansisit? Putdukon day ta. Iyakar kundi ta muging mo tap na dagong gunaam, Renato. Pangasim ka di atalya. Ikaringag balbaliw akon. Unay mo tapot demon sa iyakar itimuging. Anya lang nga ititsura ko. Agbalbaliw akon bakit? Saan na maulay? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.